dito guys. Pero ingon sila is resto daw kini siya. Resto daw ni siya na. Sa iya pa yung gate mura maguguan mga garisis nga bay. Na mo ni siya pero ay dakos gawas guys kay di ta pataka-taka gusod kay si kasab-an ta ba. Ang tag-iya ra jud ani is si Sir Kuan. Amerikano. So hello guys. So for today's vlog is mabalik unta ko sa kanang kuan sa Arnsbach kay it's duty na naman time. Friday and Saturday jud ang duty nako and Sunday sa buntag. So far duha-duha jud ko nga mulahos kay ang kuan naglagi to magkanang kalangitan then nagreply ang kuan NDRMC nga kana siya. So of course sakop naman ta sa Cebu nga area dapit. So duha-duha jud ko mo larga sa Arnsbach or mo duty. Naka-schedule naman na may schedule so duha-duha jud ko. I hope unta nga wala giuwan unya kay para jud na atay agi ba para na atay ika buga. No so duha-duha ko. Ang langit is naglagitom siya. Atong makita diri itom jud siya kaayo baga siya dagom so duha jud punta nga mo go or unsod jud Lord giyahi ko tagaan ko ka ng signal ba nga go na lang or di kay nag-andam na jud ko guys sa ako mga bag sa ako ang suoton letter sa ako migdaanan kay ato mo ko matug kay 2 days man ko adto matug sa kuan kwarto nya mula po ko nagka-Sunday sa hapon so nagready ko og habol og musket diri so para maghuwat-huwat ta guys kung unsa joy signal sa Ginoo kung go bata or dili so see you later. Meanwhile, ayan so far guys duha-duha ko nga makalahos kay ag dagom nya gahangin-hangin na po diri. So duha-duha ko mulahos sa Arnsbach, Baluarte kay gadag uman diri. Ya naghangin-hangin na pod siya. Na. Sumugo na lang ko guys. Uy. Kay mura unsa ba? Nag-andam naman ko sumugo na lang ko. So kung wala duty, ulit na lang ko letter siguro. Wala na lang basta maadto ko. Sige, see you later. later. So far guys, dili na kayo dagom sa area dili sa mabuhay dapit. So dili kayo siya ngit-ngit. Dili kayo ngit-ngit dari asot pero nagtaligsik lagi diri. Dili siya ngit-ngit pero tumataligsik. Na siya nakita nga kuan. A few moments later. So now naghuwat ta og car. Kung naatay masakyan. Ano tricycle. So far wala gyapon ta kasakay karon. I-time check 2:04 na. So wala gyapon sakyanan. So mag-wait gyapon ta sa sakyanan. Kung asa raw sakyanan nako, so matawag sa akong 4 wheels. Char. Dito. Meanwhile, So ayan guys, lakad-lakad muna tayo kasi wala pang sasakyan. So ayan, maghihintay tayo dito sa sa area na parang walang tao kasi nahihiya ako. So, ito guys, ito yung bahay ko dati. Char. So guys, aantay tayo sa sasakyan kung meron na ba talaga. Kasi 2, yung oras is 2:07. So yung mga sasakyan talaga is mag-take a rest. So wala pong sasakyan. So sana may tricycle na dito kasi malapit ng oras. Mag-iisang oras na so wala pa rin sasakyan. Ayan ang car ko. Maraming mga car dito. Di ba? 1 hour later. Tumataligsik na guys. Ano ba yan? Ang tagal ng sasakyan.
Naiinip na ako dito guys. Sobrang naiinip. May van guys, pero ayaw ko lang sumakay ng van kasi may van ako sa bahay. Char! Gusto ko ng tricycle guys para dire-diretso na. So try natin. Wala pang talagang sasakyan. So andito tayo sa yung likuran ko dito guys ay para lang ng Espinas na Agricultural National High School. Maybe. Yes. Parang ito na yung sign na ibinigay ng Panginoon kasi walang sasakyan na ibinibigay. Kaya parang ito yung sign na hindi tayo pupunta or hindi tayo pinahintulutan ng Panginoon na pupunta sa Arnsbach. Yan. Kasi wala pang sasakyan. I'm waiting. May mga tricycle dito pero papunta doon. Hindi papunta doon sa Arnsbach. Punta sa Alicia. So kaya ilan kayang oras ako dito mag-aantay guys. Grabe naman guys. Maawa naman kayo. Hindi, basta hindi maayos to ha. Kasi tumataligsik na, may taligsik na dito. Ayan, maraming tricycle dito guys, pero hindi talaga pupunta doon sa Arnsbach. Yes, baka ito na yung chance natin. Ayan, ito na yung isa, baka ito na talaga si kuya. Ayan, ito na si kuya. Uwa, mga kupila. Agkuan. Basta buntag kay 50 man to. Pero I don't ako ka ba kung karon mga ingaro orasa dili pangayo sa uban. Oh, basta buntag. Buntag man to pero ha? Ha? Sa merkado na lang ko. Sige. Meanwhile. Hello guys. So finally abot na gyud ta. So ganina jud guys is like Tagalog jud pud ko ganina kay para pud ba inon nga la Tagalog lagi to siya. Cha or inon pud nga social lagi kay Tagalog bitaw. So nagtagalog ko ganina kay mauwa mahiya tas mga tao didto kay na Tagalog ba nga murag ana ba di palata guys ba kanang na kuna desya ako na na high blood na kadugag sakyanan pero nagtagalog ko para pud inon nga oh yara. So karon is natas Arnsbach, so natas gawas. Kapatan ni sud ha. Muna ang Arnsbach. Anak ko ga-work. So I'm proud, I'm Arnsbach staff. So ang sa likod nako guys, kanang ang likod kaniya. Mura siya kanang kuan guys, kanang mura siya simbahan bitaw, kana bitaw. Nakabantay mo salida guys kanang kuan, kanang may mga gadisis ba, mga gadisis. Ang yung first na nga tan-aw ng area is mura siya bay sa mga gadisis. Pero ingon sila is mura kuno siya resort. So nanay katumbas ang Arnsbach diri. So sakto ra pud kay resort unya Arnsbach diri resto bar. So sakto ra pud kaayo no. So gusto ko ang amo ipatan-aw dito niya. Amo ato ta guys, mura magduha-duha pug kung moadto kay murag mahadlok pug ko sa among pakit-on. So ato ta guys, mo ba ato among pakit-on sa murag siya something ako an. Murag napoy ni kuan diri. So see you atong tan-awon. Hindi na siya kuya.
Asa man nakuha ninyo? Ano siguro sila nagkuhan, no? Dagat. Dagat. So, nara guys, muna siya guys. Mana siya guys. Ang kadong unang tanaw niya is kanang mura siya mga work na nang balay sa gadisis bito guys. Pero ingon sila is resto daw kini siya. Resto daw ni siya na. Sa iya pa yung gate mura magugpuan mga gadisis nga bay. Na mana siya pero ay ako gawas guys kay di ta patak-atak sud kay si kasab-an ta ba. Ang tag-iya ra jud ani is si Sir Kuan Amerikano. So siya nagbutang dania nga mga kuan guys kani ngani kani may no parking at any time Republic of Act o natay Republic Act number 413 muna ha siya nagbutang diri siya pa nagbutang dana murag something jud ni resort ni siya guys kina siya nga murag lapida na muna siya pa siya nahuman pero I don't know o sa sud o sa jipuan pero kay mahadlok man kumusud guys ayun ta sa gawas ha dito mag-agad-agad so karon is mato na ta sa Arnsbach sa sulod so let's go. So karon guys, isang tanggalakaw ta. So ako mo i-share ninyo guys na magtabang tag-ampo ninyo guys kay unta dili siya muuwan unjang gabi kay ug muuwan unjang gabi dili nato makit-an ang kuan panghitabo unyang gabi kay unjang gabi guys is lami jud panghitabo kay naghuman mag live band naghuman sa live band kanang na disco unja among i-invite day guys karong kuan Sabado karong Saturday is natay DJ nga gikan sa Cebu. So kung ganahan mo visit sa Arnsbach diri sa Tapon sa Purok 7 dapit ano lang bud mo kay para masusihan niyo pud guys ba ang kanindot sa Arnsbach. So kani guys nga building guys wako kabaho. O kabaho pero dako kayo ning Arnsbach jud guys. Diri sa kuan na sa suod makaingon ka gamay pero dako ni siya sa gawas guys kani kana siya guys mura siya kanang kuan sky kanang kinababuan ba murag sky ana ba something. Nana siya swimming pool. Kompleto na siya tanan guys diri sa Arnsbach. Kompleto ni kani is mga room ni kasi ganahan nga magpalambing-lambing ana bitaw. Kasi ganahan nga mukuan. Vacant na siya nga kanang room. Diya sa sud na tay buwangan. Ma-enjoy jud mo kadto guys. Mo ni siya wako kabag unsa ning building nga kay I don't know. Pumagunahon man pud siya good bro. Misi soon na tumaybaw ano unsa jud ni siya. Kay sa ana guys sa sulod ana guys nasa swimming pool guys. Wa pa siya nahuman guys. Na mana siya guys. Dako kayo siya guys ina. Karon so far wala nagtrabaho. Wala nagtrabaho so far pa nahuman siya. So soon mahuman na siya guys. Anak kana susud ana guys, ana swimming pool ana pa nahuman. Ang mana siya guys pero ang tubig niya is kanang kan pa siya kanang hugaw pa bitaw. Napay mga langi-langi ana sa sud swimming pool. So mao ni guys ang entrance. So pa siya pa na nahuman. So mana ang kuan ato ang print ads sa may print ads dari sa kanang kuan sa Arnsbach guys. So dari ang swimming pool guys dia. Mani sa swimming pool guys. Pa siya nahuman guys oh. Nag-awas-awas ang tubig. So ilason po kayo. Kana mana siya guys si team yung guys ang buta na kayo. Tarungan ninyo guys. Kaya para mahilo ni. So kani nga area guys mao ni unya manay dapit nga kuan sa diskuhanan kani nga area din dadto nga dapit kana mo na siya agad na mag live band ang Arnsbach unya letter. So I hope guys magtabang tag-ampo nga unta walay uwan unya para maka-duty ang peg. O mo ni among Arnsbach KTV bar. Yes, 3 rooms pa ang available. A few moments later. So karon guys is natas kwarto. So kung guys, din akong kwarto ha, katichuchay nyo. So, thank you so much. Green lagi akong naong guys. So, abot na ta diri. So, later, ang ipakita ninyo guys, ang kuan niya ha, mga pangitabuon niya. Nga, I hope, dili muhuan bitawon dyan guys. Ito na sa live band o sa diskuhanan. Kaya ano makita na ako, may pakita na ninyo ba kung sa sunod pangitabo. So, nata sa bed karon. Take aras sa tag-garage diri kay pamampod. Time check is 2:55 pamampod dyan. Mga 4 is start na ko og hinlo dito. So, alay ko rin to guys, ikita in the end of the vlog, aray pakita ninyo og sa forma sa pangitabuon niya. So, thank you so much for watching guys. Salamat ka adto, especially sa mga laing lugar, sa mga Taiwan. Thank you so much sa bye-bye sa akong mga vlog. Salamat ka adto. Wala ko ikabawas pero pusong Pinoy.
So, para to guys, salamat. Oh, thank you so much. Don't skip ads unya para maka-cancel video po ba din subscribe na lang po. So, para to, I hope you enjoy mga ka-first soon. So, see you later for the next vlog. Arang ibutang ang video niya.